Nagmalampuson gihapon ang kasaulugan sa kapistahan sa mahal nga Birheng Maria bisan pa man sa kusog nga ulan sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Ani ang report ni James Paulo Yap. Si Nanay Amelia, 69 anyos nga taga-Initaw, karon lamang mibisita sa Divine Mercy Shrine alon maghalad sa iyang mga pag-ampo ngadto sa mahal nga Birhen. Maglikay taan ng daghang tao manggod kay sa mga senior citizen. Prone kay taan ng mga grupo-grupo. Mibisita sab sa shrine si Ansita uban ang iyang banay aron iampo nga unta hingpit na nga mawala ang makamatay nga sakit nga COVID-19. Para makabalik na ta sa itong mga nasanayan na buhay, kasi makasulod sa simbahan ban sa mga bata. Mapasalamaton si Pakita Adaza, ang presidente sa Divine Mercy Foundation, tungod bisan sa nasinati nga kusog nga ulan inubanan sa hulga sa COVID-19. Aduna paghihapoy mga deboto nga wala nakalimot sa paghinumdom sa pagkatao ni Mama Mary. Kumpara sa mga nilabay nga tuig sa wala pay pandemya, gamay na lang gyud ang mga nagbisita karon. Kung kaniadto aduna pay magvigil, karon misa na lamang. I congratulate them sa ilahang kaisog nga ni in spite nga dili maayo ang tiyempo, in spite nga na ang threat sa COVID, pero ang ilang gugma, pagtuo o pagsalig nilabaw gyud kay sa kahadlok. Sa nagpadayon nga pandemya nga atong nasinatian, pahinumdom sa simbahan nga dili gyud malimot magampo sa matag adlaw aron tabangan kita sa labaw nga makagagahom. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.